Mandaue City Hall Nihangyo sa Department of Education nga tugutan sila maka-extend sa paggamit sa City Central School isip quarantine facility. Ang report ni Nico Sereno. Sa sesyon sa Konseho sa Mandaue kaganiha, gipasar ang resolusyon nga gi-address sa Department of Education. Gihangyo nila si Secretary Leonor Briones o local DepEd officials kabahin sa padayon nga paggamit sa City Central School. Sa nahaunang kasabutan, kutob lang unta sa Hunyo 15 ang paggamit sa eskwelahan isip quarantine facility. Kini ang gidalhan sa mga pasyente sa COVID-19 sa mga asymptomatic o bakaha nagbaton og mild symptoms. Apan sa pagkakaron, padayon ang pagsaka sa mga kaso sa mga nagpositibo sa syudad. If they could still extend it, kay currently napabaya tayong mga patients no nga naa sa atong isolation unit sa Central. Malaumon ang City Hall, katugtan ra sa DepEd ang ilang hangyo. Matod ni Zafra, padayon man sab ang syudad pagpangita og kabalhinan nga pasilidad apan di kini madali-dali. Nangita ta, we are really looking for there has been kanang plans kung pwede ba sa sports complex, but tan-awon pa gyud nato, mangita pa ta og lugar gyud for that. But currently the barangays, they already have their own isolation units. Sa pagkakaron, dunay 92 ka mga pasyente nga na-admit sa quarantine facility. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.